Atong second nga monthly finalist para sa bulan sa Setyembre 2024, ladies and gentlemen, taga North Poblacion, Maramag, Bukidnon, usa ka 19 muning youngest. 19 anyos ang iyang pag-aawiton, Kung Pwede Lang. Ato ang dawaton sa masigabong palakpak, si Alexandra Marintes. Batikon ko kini karon ngano pang kipasagdan kang mahulog sa uban. Inay malipay kung makita kang magmalipayon, apan sakiti ay ngano ba? Kung pwede lang tuyukon ang panahon, kung pwede lang ibalik ang kagahapon, bugtong kalipay ang ihatag ko, ug walay kasakit pa na magtagamtam mo. Isa at nga higugmaon ka, ug wa may lain pa, hangtod kita pulagon sa kamatayon. Sangko sa langit ang pagmahay ko, ngano bang gitalikdan ka ug may kuyog sa uban. Inay kalipay ang kabuton ko, apan kagulanan kay karon wa ka naman. Kung pwede lang tuyukon ang panahon, kung pwede lang ibalik ang kagahapon, bugtong kalipay ang ihatag ko, ug walay kasakit pa na matagamtam mo. Akong isa at nga higugmaon ka, ug wa may laing pa, hangtod kita pulagon sa kamatayon. Ngano bang karong wala ka na? Karon ko lang makita ang kapililhon mo, gibiyan nga naghilak, ikaw ka na
ako'y hatag sa panahon. Ako pa ang kugma mo.